Aksidente sa lungsod sa San Fernando ning lalawigan sa Subo, estudyanteng mitabok sa daan na banggaan sa motorsiklo. Tanawa kining video sa aksidente pasado alas 10 ganihang buntag, kundiin makita ang mga batang mitabok sa highway gikan sa eskwelahan sa Barangay Sangat. Mihunong na ang ubang mga sakyanan aron makalabang ang mga estudyante. Apan sa pikas nga lane, usag yun sa mga bata ang naigo sa motorsiklo. Nalamba ang rider ug ang batang lalaki nga 13 anyos ang pangidaron o grade 7 student. Matod ni Christian Basmayor, responder sa San Fernando MDRRMO, nga sila ang may responde sa aksidente nga nahiagom og abrasion sa bukton ug paghubag sa ankle niini. Gidala ang bata sa Carcar District Hospital. Sa pedestrian lane milabang ang mga bata nga gikan sa eskwelahan ug pauli na unta niadtong higayuna. Panawagan usab sa video uploader nga si Richie Campos magmatngon sa pag-agi sa mga highway sa parehong rider ug mga pedestrian.